sa mga single nga nagagool, nga hangtod karon wala pa'y love life, wala pa nakita og partner, maugod ni ang inyong angay nga buhaton. Unya karon ra pud kumutog-an ninyo ani nga technique para dali mong makakita og boyfriend, para makakita mo og love life, ayaw gyud mo og pamanti. Tinuod gyud na proven and tested kani nga technique og strategy gikan pa ni sa atong mga kanuno-nunuan. Ang sekreto nga gitaguan gikan pagod sa among katigulangan nga gidawat sa among mga ginikanan. Para makauyab ka, para makita kag boyfriend, ayaw pagpanti. Tinuod na ayaw pagpanti. Ningon sila, nganong dili man magpanti? Mao ni rason. Ayaw pagpanti. Kay kung magpanti manggug ka, ang huyuhoy sa hangin gikan sa imong bilahan matabunan. Walay makasimhot. Maunang dili ka makita og love life kay imo mang gipantihan. Ang huyuhoy sa hangin nga gikan sa imong bilahan, mauna siyay magdala og kamhe. Ang lalaki nga makasimhot sa huyuhoy sa hangin, ma-in love nimo automatically. Munay tambag jud sa among katigulangan. Munang kana nga piknik, ako chung itong anak sa tanan nga mga single nga ganahan nga magka-boyfriend, sukad karon. Ayaw na gyud mo og pamanti. Ayaw na mo og suot og pamti. Aside sa makagasto ka, sikag ilis-ilis og pamti from time to time, dili ka makita og boyfriend. Kay tungod sa pamti, matabunan ang huyuhoy sa hangin nga mogawas sa imong bilahan nga maoy magdala og come her. Let it flow with a free destination. And let the world smell the best scent in the world coming from your bilahan. Ngunay sumpa. So akong usbon, sa tanang mga babaye na ganahang makakita og lalaki og magka-love life, karon na dayon buhata. Ayaw nag pagpamti. Ipasimhot sa tibok kalibutan para imo makit-an ang lalaki nga para sa imong dughan. Too, ayaw salig. Kay light na ako yung palopian chob.